DRPS 2. Nangita ba kamo o gasolinahan nga barato? Ani anas Dumaguete ang usa ka gasoline station nga mao ang J2O gas station nga ana mahimutang sa purok mabugnawon mutong Dumaguete City. Ang J2O gas station abli sila sugod sa alas 5 sa buntag hangtod DRPS alas 9 sa gabi, Lunes hangtod Domingo. Pwede po sila matawagan o mag-text sa ilang cellphone number 0966-065-7951. Mga kabay, pagkasulina na ta sa J2O Gas Station.